sa langit nga misila karon, dili sa makahayag sa kanatumidanan sa lawong kagabihong gibanwagan kita sa Misaya, sa Misaya. Karnel sa sipsipan ang tanong sa kahungan, nunod ka mo ka na ako kay atong alaran. Ugtabol sa musikero, lingganay sa simbahan, sa Diyawang taking yuta, king masulubog yuta, bebot sa Jesus na manulubog sa kalibutan. Ngunit sa katawan o kinaiyahan, sarang bahikatan niya tumatong nabati. Ngunit sa mga angyan sa nagsibya sila, miyabot na ang Misaya. Karnel sa sipsipan ang tanong sa kauman, nunod ka mo ka na ako kay atong alaran. Ugtambol sa musikero, linggay sa simbahan, sa Diyawang taking yuta, king masulubog yuta, miyabot si Jesus na manulubog sa kalibutan. Miyabot si Jesus na manulubog sa kalibutan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyo. Manausap kanino. Ikawalo na rong adlaw sa atong Misa de Gallo, usa na lay kuwang mahuman na gyud ang siyam ka Misa de Gallo, ug mo sa ulog na ta sa Paskos pagkatao sa Ginoo. Musta man mo ron, malinaw na o malipayon? Bugat malangya puntag mga naong. So pasabot, kinahanglan na sa taglaing Misa de Gallo. Mga igsoon, dili sayon ang pagsinati sa kalipay nga Diosdon tungod kay duna sa nisiyay mga requirements. Mauna nga si Maria, mao gyud ang atong modelo sa paghimo ni pagsinati nining kalipay o kalinaw nga Dios nun. Busa karon uban sa mahal nga Birhen Maria, padayon natong iampo ang atong mga panginahanglan, labi na gyud ang pagkahunong na niining COVID nga pandemic sa tibuok kalibutan, o ang atong mga benefactors and donors nga nag-alagad nato dinhi pinaagi sa ilang mga tampo, nga unta hatagan sila sa mga grasya nga ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Tumul ka, O Emmanuel, ugluwas sa binihan nga Israel. Duawa na ang Israel, lipayan na naghandong sa Emmanuel. Ang imong kaloy, dako mong kaloy, among gipangandoy, ihatag mo na. Ginoo,
Gianon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Himaya sa Diyos sa kaitasan, himaya sa kaitasan, ang iyang katawhan karon nagmaya, ang Diyos ang kadait na naun sa yuta. Ginoong Diyos langit ng hari, Diyos sa amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagpasalamat kami kanimo, nagadali kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos sa kaitasan, himaya sa kaitasan, ang iyang katawhan karon nagmaya, ang Diyos ang kadait na naon sa yuta. Ginoong Jesucristo, buktong anak sa amahan, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, ikaw nagwagta sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa to sa amahan, dawat ang among pangamu. Oyo, ay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon, O Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos Amahan. Amen, amen, amen. Magampo kita, makagagahom og tunhay nga Dios sa pagpalandong namo sa nagakahiduol ng pagkatao sa imong anak nga nagpahiubos sa pagpakatao gikan ni Maria Birhen ug sa pagpuyo uban kanamo nangamuyo kami. Maluoy unta siya kanamo nga imong dili takos nga mga alagad. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Malakias. Miingon ang Ginoo nga labing gamhanan. Ipadala ko ang akong sinugo pag-andam sa dalan nga akong agian. Unya sa kalit moadto sa iyang templo ang Ginoo nga inyong gipaabot. Ang sinugo nga inyong gipangandoy muanhi og magsanangyaw sa akong kasabutan. Apan kinsay mulahutay sa adlaw sa pag-abot niya. Kinsa may makaharong inigpadayag na niya. Sama siya sa kalayo nga nagputli sa puthaw ug sama sa isog nga sabon. Muanhi siya sa paghukom sama sa magputli sa plata. Hinluan niya ang mga pari ingon sa pagputli sa plata ug bulawan. Unya maghalad sila sa Ginoo sa husto nga matang sa mga halad.
Unya ang mga halad nga dadon sa katawhan sa Huda ug sa Jerusalem ngadto sa Ginoo makapahimuot na kaniya sama kaniadto. Ania ipadala ko kaninyo si Elias ang propeta. Anos apa moabot ang adlaw sa Ginoo, ang dako ug makalilisang nga adlaw aron pagkabig sa mga kasing-kasing sa mga amahan ngadto sa ilang mga anak ug sa kasing-kasing sa mga anak ngadto sa mga ginikanan. Tingali unya moabot ako ug muhampak og kamatayon sa yuta. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ihangad ang inyong mga ulo ug tan-aw, kay ang inyong kaluwasan haduol na. Ihangad ang inyong mga ulo ug tan-aw, kay ang inyong kaluwasan haduol na. Ipakita kanako o Ginoo ang imong mga pagi ug tudloy ako sa imong mga agianan. Agaka ko diha sa imong kamaturan ug tudloy ako, kay ikaw ang Dios nga akong manluluwas. Ihangad ang inyong mga ulo ug tan-aw, kay ang inyong kaluwasan haduol na. Maayog matarong ang Ginoo sa ingon ini, nagapakita siya ngadto sa makasasala sa agianan. Nagatultul siya sa mapaubsanon ngadto sa katarong. Nagatudlo siya sa mapaubsanon sa iyang agianan. Ihangad ang inyong mga ulo ug tan-aw, kay ang inyong kaluwasan haduol na. Ang tanang mga dalan sa Ginoo maayo ug makanunayon. Alang kanila nga nagabantay sa iyang kasabutan ug sa iyang kasuguan. Makighigalang Ginoo kanila nga mahadlokon kaniya ug iyang kasabutan aron pagtudlo kanila. Ihangad ang inyong mga ulo ug tan-aw, kay ang inyong kaluwasan
Ipagkatawang ulay na pinili sa Diyos, itawang pastores silang nasaksihan, batang na balaan, nasangil ginaylayan. Alleluia, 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 Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mausap kami. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Mayang ikaw ang Ginoo. Miabot ang panahon nga si Isabel manganak na og nanganak siyag lalaki. Nakadungog ang iyang mga silingan og mga paryente nga maayo gayod ang Ginoo kaniya og nangalipay silang tanan uban kaniya. Sa usa na ka simana ang bata, mianha sila aron paghimo sa seremonyas sa pagtuli. Ila na untang hinganlan siyag Zacarias, ang ngalan sa iyang amahan, apan miingon ang iyang inahan, ayaw, Juan ang ihingalan kaniya. Miingon sila kaniya, apan wala man kamoy paryente nga nagdala ni anang ngalana. Unya, misinya sila sa iyang amahan, aron pagpangutana kaniya unsay gusto niyang ihingalan sa bata. Nangayog sulatanan si Zacarias og misulat, Juan ang iyang ngalan, og nahibulong pag-ayo silang tanan. Diha-diha nakasulti si Zacarias og gidaig niya ang Dios. Nangahadlok ang mga silingan og mikaylap sa tanang kabungturan sa Judea ang balita mahitungod niining mga butanga. Na malandong ang tanan nga nakabati niini og nangutana, unsa kaha ang kaugmao nining bataa, kay tataw kaayo nga ang gahom sa Ginoo nag-uban kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Si Zacarias na amang niadtong pagsugod pa lang sa atong misa di Galileo, gisgutan didto nga naamang siya. Ug nganong naamang siya kay misupak sa planos Ginoo. Iyang gi-question, wa siya motuo. Pero nakadungog siya nga niingon ang anghel nga kung nanagani inyong anak, nganligid siya Juan. Pagkaron na sa atong Ebanghelyo, iyang gisupak ang gustos mga tao aron sundon ang gustos Ginoo. Siya na siya nisupak, ang unang nisupak si Isabel. Kaya ang gustos mga tao, ilang naandan, hinganlan ang iyang anak base sa mga sikat-sikat nga mga pangalan sa ilang kaliwatan. Mao mo na ilang tradisyon sa una. Karon lahi naman sa tag tradisyon. Unsa naman sa tradisyon karon? Unsay tradisyon ron? Kadang combine anangan. Kana bang maghimo kag pinaka-unique gyud kaingan. Unya kung di man gyud unique angan, kay di sad kay muhaom sa naong sa bata. At least unique ang spelling sa ngan. Osborn ba? Osborn. Imbes nga ang naanda nato nga Ray kana mang R-E-Y or R-E-Y. R-A-Y or R-E-Y. Butangag H, Ray. R-H-A-Y. Ana. Pa-unique-unique ba? Mao na ang resulta, sige na tagsupak sa gustos Ginoo kay ato yung tumano ng atong gusto. Pero si Zacarias o si Isabel, ilang gipakita nga gisupak nila ang gusto sa tao kay sundon ang gustos Ginoo. Kamo,
Andam ba mong mosupak sa gusto sa tao aron sundon ang gusto sa Ginoo? Kusga mo kamo diya, unsama mo? Supak mo? Kisa may inyong supakon, ang Ginoo o ang tao? Nagsugo din Ginoo nga pangural mo sa inyong balay. Kisa may gasugo ana. Nya, inyo na rong supakon iguli ninyo. Depende pa der. Oh, gani kuha na kasiyawa. Nagsugo din Ginoo nga paningil gimog utang. Kisa may nagsugo ana nga maningil gyud kay ang utang dapat bayaran ang tao. Niya, supako na ninyo. Nagsugo din Ginoo nga magpuyo-puyo mo. Kisa may nagsugo anang magpuyo-puyo ang tao. Nya, supako na ron ninyo. Nagsugo din Ginoo nga pagkabit-kabit mo. Nya, saban, supako na ron ninyo. Nagsugo din Ginoo nga pagsige mog duwa anang computer. Na maadik na lang mog duwa sa computer. Sugo. Wa. Nya, inyo na rong supakon. Hindi naman mo maningog. Base sa moingon sa Monaco, nya pa der, nagsugong Ginoong mangulikta. Nagsugo. Basaha sa Old Testament o sa New Testament, naagi ng pangulikta, napugos gud ang biyuda, og hug og duha ka dako, tungod kay murag dakong sa nilas una, kung wa kay ihog kulikta, inigsimba nimo. Sa una bang panahon? Karon, mura na malagwa. Lingiw-lingiw na malang igana sa sibot. Lingiw, ana. Kot-kot-kot-kot, ana. Ayo-ayo diri sandal, ana ba? Aron lang yun, malipat ang katong gana ba, musaylo. Igsaylo, tinarong na sa Ginoo, tabangi taon ko. Ana na sad. Oy. Daghan kay tag mga gibuhat karos kalibutan nga wa gisugo os Ginoo, ang lisod pagyud gibawal pagyud Ginoo nya atong gibuhat unya ang gisugo nos Ginoo gawas nga wa buhata gisupak pagyud sama nang kung tamparoson ang imong pikas aping ipatamparos lang pikas manulti pagyud di na madaoy di man guna literal good kuan man na parabol ra man na kisa ko tayo magpasagpa. Nagpasagpa ka pikas, buang ka diha, unsa man ka? Naibalaod, ikiha, oy. Anya, si Kristo, wa day magpasagpa. Wa magpasagpa. Sila ang mga apostoles, San Pablo, San Pedro, wa day magpakulata. Si San Lorenzo Ruiz, sila San Pedro Calungsod, wa day to magpakulata. Patay manggani, nagpadunggab manggani, nagpaputol magisliog, kanang imo sagpa ra. Ingkay ka kay suwayan pa dir. Ayaw lang, gabaan niya mo. Naagi tingali ambot ka. May nila na ba, i-condition na to, pero wa masagwi mo sagpa agad ka mga buutan ninyo sa may mo sagpa. So muna, kung dili ganita mo supak sa sugos Ginoo, maisinati gini natong nahitabo ni Zacarias, amang siya. Pero sa dihang gisupak niya ang gustos tao, kay bisag amang siya, may testimonya siya pinaagi pagsulat nga Juan gyud ang inga niya na ayo ang iyang pagkaamang. Kita sige taghangyo og healing sa kalibutan tungod aning pandemic. Healing anang imong cancer, healing anang imong migraine, healing anang imong high blood, healing anang imong diabetes, healing anang inyong relasyon karon nga nangaguba, kinusmuray na inyong mga naong, healing, daghan kitag mga healing. Pero ang solusyon ra gid ay supaka ang gustos tao, sunda ang gustos Ginoo. Kana ra gyud. Sugdi na ninyo, di ba healing ginatanan? Napatay gitawag og healing the family tree.
Unya siging away ang mga kaliwat, siging kinusmuray. Saan pagkahilda na? Madanag pamisa, dagko na kay mig-income sa healing the family tree. Pero ang inyong pamilya, sige lang yapong kinusmuray. Nga naman, sundon man ang gustos tao. Di man gustos Ginoo mo'y sundon. Kanang linibakay, gusto din as tao, niya i-post pa, gusto din as Ginoo, niya i-post pa sa Facebook. Nya kinsa mang family tree nga mahilda na, nga dayon mamugpost-post dito. Nag-away ang anak o ang ginikanan. Unya ang anak mo post nga to sa Facebook, kalami raw tagwa ko gipanganak ani mga animal. O ana. Di motiban sa tong uban sa kisa man ng animala dayon sa da. Wa jud ko maghunahunang maanak ko ani nila. Ikaw nya kanang imong naong saon na malana nga liwat ra ba na nila. Na usbon ko ni magpa-injection ko, maghimon lang kog maskara. Mao na himuan na lang niyang tato iyang naong ari, tangan niyang mga arios dire, nabutangan niyang sungay-sungay, aron lang gid siya maliwat atong ikalagutan niyang ginikanan. Matod pa diri sa atong unang pagbasa, inig-abot sa Ginoo, doon na siya suguon nga tao. Kusgan kay ning tawhana, mura ni siya og si Elias, ang iyang isangyaw nga magkauli ang mga anak o ang mga ginikanan. Magkauli. Nakaron nangutana diri sa unang pagbasa, inig-abot ka niya, doon na pakay ganahan mo dawat, kinsa may makasustenir sa iyang mga pamaagi. Mao na, inig-abot sa Ginoo, sige tag-ingon, muabot ka namo ang imong gingharian, doon na kay makasustenir nato sa pagdawat sa iyang gingharian. May nga kitang yes, kinsa man ang mahal nga Birhen Maria. Ang mahal nga Birhen Maria maugyoy number 1 nga modelo sa pagdawat og Ginoo. Unsa may una niyang gibuhat aron madawat ginyang Ginoo? Hibaw mo. Gi, tubag. Ang makatubag tagaan ako 1 million. Kanang mo pasar sa akong standard ba ka, muram sa dika Ginoo pa din. Unsa may gibuhat ni Maria para madawat niya ang Ginoo? Iyang gisupak ang iyang gusto, ang iyang kaugalingon iyang gisalikway og nagpakasulugoon. Kana mo'y number 1 requirement, supaka ang imong kaugalingon, gusto unya pagpakasulugoon sa Ginoo. Karon pananglitag giduka na ka, supaka. Ayaw pag ana-ana dia imo basang paundayunan sa dada duka sa kay na pariya mo milyo ana. Ayaw ay pasanginling pare. Imo man pasangin lang nga ang pare ra ba giduka ra ba sa ning katanaw sa inyong naong. Supaka ang imong gusto. Pananglita ron uyab ka. Nya gusto kay ka laki ka nga uyab, gusto kay kang muhikap sa imong uyab nga babae. Supaka. Supaka yun. Ibinaklid na lang na. Yan na. Nyamingon ganina imong uyab. Wa naman ka mo touch na ko. Yung isa, mining supakon day, aron maduol tas Ginoo. Yung sa isos, tuo man ka ng Ginoo. Yung sa, yawa, madining uyab na ko. Naman sa uban, mga yawanon guys danan, mga babae. Haka na din magsulob mo pating lain na tanawon. Ang sama na, kinsa may inyong gipaibugan, ana, o magkuyog mo si imong uyab. Mag-short ay kag mubo kayo nya ang imo dinhing undergarment sihag ka istanan imong gisulob nga shirt unya makita imong undergarments. Unsa man na kinsa may imong gipaibugan nga kamo mangduha ka kuyog? Unsa may gusto nimong mahitabo? Kanang gusto sa Ginoo? Mao na gusto jud kang magluspad kay guli. Kay kinsa may makapugong ana? Bisa kining gawalit distingyo, di ba? Makaingos ka perti sa spari da. Gibindisyonan gyud ko. Ana. Nganong di man mo magtinarong og sulob aron matabangan ang imong isig ka tao nga dili unta magsupak-supak, dili mayawaan ang utok. Amo ba mga babae? Labi na gyud mag-anam og kanindot ang babae kanabitang nag-anam siya kagwapa og kanindot iyang lawas, mag-anam sa kasihag ang iyang ipadulob. Ngano man mo?
Ang ayan ang tanang tabunan, kay mag-ana mo ka-attractive. Tabuni na. Kamu na ang mga dili kay maayo, hala, i-open na. Kay total, luod man sa natanahon. Anamang magtinabangay ta ba nga malimpyo ni nga tong utok kay matod pa diri sa unang pagbasa mura siyag kalayo nga magputli sa puthaw. Purity ang sunod nga requirements Ginoo. Mo na si Maria nagpakasulugoon apan iya sang gikumit ang iyang kaugalingon nga putli, pure. Ako sige kog interview og mga kaslonon nang akong kaslon, mao ginay usas akong number 1 nga ipangutana. Wap amo nagkinuanay. Nabudok ko rin. Nanapa din. Ako ginay lang. Nanamagay mi anak, Father. Nako. Unya, kay bawo mong sana. Ibaw lagi pa niya. Nganong waman mo, kuan, nganong inyo mo nang gibuhat. Tintal gid pa din. Tintal. Wala rin ang tubag. Yang laki mo, tutok na ko ba siya? Ikaw sa kapaderwa sa kaya. Mura sa gaan naman, mura sa ligunsa ni Paria. Abisag ka ng mangumpisal na ko, ka na mga kuan, mangumpisal ka ng mga laki, pakumpisalon man na ako, ka ng inigdayo ng kasal, na one day before, mangumpisal man na. Ang kasagara, yun kanig yung laki mo yung mga buangon. Ang babae, maghilak-hilak. Pader, nakasa, lagi ko pader. Kami pader, nagpuyo-puyo mi pader. Ana, ako yung kanang kuan, ako yung gitugyan akong kaugalingon pader. Ana, sorry. Kaya nga hilak-hilak ng mga babae. Ang laki, kay mag-iyon, bawa ka pader, laki ta pader, matintal, magita pader. Nya ako din ang ingon, ay kong iapil ha. Kita pa der, laki magita pa der, matintal magita pa der. Ako pa der, nakahimo jud ko ani kay bawo ka pa der, laki ta pa der. Nako, nganong iapil man ko nimo? Nakatag-an ra ba sa? Pastilan. Ay nalagpangangin diha. Just purify yourself. Ayaw pagsiging ang uban bitaw, ang uban bitaw, okay naman good. Ana. Supaka lagi ng gustos tao lagi. Uso pa ba karon ang virginity o purity among the young men and women? Uso pa dili? Di na, generally speaking. Hala, supaka kuno na. Kamong tanan nga nagmisa di Galyo, supaka kuno na. Love purity, love virginity, body and spirit. And we will see the goodness of the Lord. Matod pa sa atong tubag sa Salmo. Unsa to? Hangad og tan-aw. Limot nga kwanto. Ang inyo mga ulo kay haduol na ang kaluwasan sa Dios. Duol na kayo. Pasabot, duol na kaitang mga matay sa COVID. Hangad na. Ay napagsig tap niya. Patyuno na ka. Kaya inig kamatay nato, luwason din tas Ginoo. Pero siguro nga patyon ka sa COVID, nga way sala. Siguro nga mamatay ka sa COVID, nga wa kay impurities. Mind, words, and actions. Sige, buhatan na. Kitang tanan, ato ng buhaton. Di ba, kausaran ni wagtangon sa Ginoong COVID, kay mga sa pagkabuutan sa ako ng mga tao, wagtangon ko na ning animal nga virus. Kausara man na. Igingos Ginoo, wagtang na kadiya COVID. Ingong yawa, bida sa nimo Lord. Ay, imo sa nang wagtangon, ang lingaw na takay ko ani. Ingong Ginoo, imo pa ng tintalon ako makuan nga 40 ng paningkamot anag purity. Ni conform na sila nako. Dili nako gusto nga daog-daogon ang akong katawhan. Gidaog-daog man taro siyawa. Gidagmalan man tag maayo siyawa. Kining mga virus, kinirong ato mga kagubot, bugna man ni siyawa. Nya kay kita gasige sa tagyawa-yawa, purting kusuga sa gahom siyawa. No. Hala, balik ko no tas Ginoo aron mo kusog sang gahom sa Ginoo. Wag tang sa nangyawa.
Nya pasangin lang ba din itong Ginoo? Ginoo nga nung gitagaan man ko ni mog sakit. Yang Ginoo kisa ko tay gahatag ni mog sakit nga porti magin akong pasakit aron lang yung kamaayo. Nya ako na noy maghatag ni mog sakit. Nganong gitagaan man ko ni mog pagsulay Lord bugat naman kay ni yung Ginoo kinsa ko tay panuway. Ako mo'y panuway. Ang nagsuway nimo ang yawa. Kay siya may mo'y panuway. Ayaw pasangin lang Ginoo. Ing nahinoon Ginoo pasaylo akong nalayo na kunimo mauning gidagmala na kurosyawa. Nalayo na kunimo tungod kay hingwarta na kay kustanan. Nalayo na kunimo kay igihan na kay kus akong yuta. Nalayo na kunimo kay porti ginakong pakiglalis hasta akong igsuon ikiha na nako hasta akong anak ako nang ikiha aron lang gyud matuman akong gusto. Pasaylo ako kay nalayo na kunimo mauning porti ng lisuras akong kahimtan karon wa na koy amigog amiga gakusmod na lani akong naong. Natanawa inyo mga naong. Pangutan na imong tupad kumustang naong nako lingi ako na ba. Brad, mustang naong nako. Yung siya murag demonyo. Pangumustahay mo ay kamo mga bana. Pangutan-an ng inyo mga asawa, day, kumustang naong nako. Inspiring pa para nimo. Nga maingon sad mo sa inyo mga anak, dong, day, kumusta man ning among pagdaan ninyo, makadasig pa ninyo. Nga mukus mo din inyong anak. Di mo tingog ba? Di man ka mo tingog, day. Tingog pa ka diya, aron kasabaan ka. Tistingig yung ingon di na gid makamatay na ginas akong kaugmaon ngano man nganong didan man ko nimong manguyab bisa 12 anyos pa man ka isa unya kanus amday ko musugod unya na ika 32 ana tubag-tubagan tanaw na to ug unsay gisultis yung ginikanan tubag-tubaga gid ninyo mga anak inyong ginikanan aron kamo mauyawa sila mo'y Ginoo. Patubag-tubaga na. Kamu mga ginikanan, ingnan na inyo mga anak, day, tubag yun mo ha. Dong, tubag yun mo na mo ha. Ana. Kamu inyo magdidan, ay magtubag-tubag ha. Ay magtubag-tubag. Ayaw, inapatubag yun. Nga naman, aron masayran ni mo, hain na ng levels imong anak karon unsay classes iyang tinubagan. Mailahan ni mo, kinsay iyang gisunod. Ang tawhanon bang standard o ang Ginoo bang standard? Patubaga. Tudluing inyong mga anak nga mutubag. Kamo sa mga parishioners, ako sa mong tudluan nga mutubag, mao bitang magsigi kog pangutana, ang nakaapan lang kay di gyud mo mutubag. Nga ini gumas misa, porti ninyong makapanglibak. Adi bitay joke na. Adi ay. Di mo maghisgot din ako igumas misa di ay. Di mo maghisgot? Ay, mga naong ninyo. Dan mga lectors di pa kahubos brunda gahisgot sa usa gitong imong father ganun sa tingong father nakalimot man ko ato kung kanis father ba manguang gina siya no sa bitaw ana man gina siya ato na lang na sabtos father kay mao man gina abot ngano ng choral niya di man gina siya kabiya ng yang choral sa mao bitaw sa kon kay siya no ana mao gidi ba kan labaw na nin sa kristan no so gay ni tanan ay pakapin pa tanang choir karon gatabi na maganda itong choir siya father sa katong kanta na to kauyon kas father ato siya ha kanas father di magina kauyon na magina siya sayop makitan na sila karon dito awa day mga buotan na sila din di ta maglinubakay oy magtinubagay ta aron dunay dialog si Maria nakigdialog sa Ginoo si Isabel nakigdialog sa Ginoo si Zacarias nakigdialog sa Ginoo nya sa ilang pagtabi-tabi pinaagis mapabanlandongon nga kasing-kasing gisunod nila ang gustos Ginoo dili ang gusto sa tao og pinaagi ni ana dunay healing dunay pagi-reconciliation og labaw tanan dunay kalipay nga miturok diha sa ilang katilingban og sa matag usa nila ka kasing-kasing so muna itong paningkamutan kaya manindog na ta. Pagampo sa katilingban. Mga igsuon, tungod kay si Kristo mauman ang Dios nga nakig-uban kanato, siya nasayod sa tanan natong mga panginahanglan. Busa masaligon kitang moingon, Ginoo o marika og luwasa kami.
Ginoo, umali ka ug luwasa kami. Nga ang simbahan mas makaamgo nga diha kaniya ang katawhan makakaplag sa ilang Dios ug nga siya madagayaong mudan-ag kaniya ngadto sa tibuok kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, umali ka ug luwasa kami. Nga ang mga nangatungdanan sa gobyerno kanunay mopahigayon aron ang simbahan molambo sa tanang kanasuran. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, umali ka ug luwasa kami. Nga daghang mga tao nga hinikawan sa ilang lawasnon og espirituhanong panginahanglan nga pinaagi sa daghang paagi masinati nila nga miabot na si Kristo sa ilang kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, umali ka ug luwasa kami. Nga ang tanang nag-alima sa mga masakiton diha sa mga tambalanan ug sa kabalayan nga madawat nila ang naghingapin nga kalinaw ni Kristo ug sa ingon ila kining ikapaambit ngadto sa mga masakiton. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, umali ka ug luwasa kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, umali ka ug luwasa kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, umali ka ug luwasa kami. Nga kita mismo makaamgo sa daghang mga paagi diin si Kristo nakig-uban kanato aron sa hingpit mag-abli kita sa atong mga kasing-kasing pagdawat sa iyang makabuhing gahom. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, umali ka ug luwasa kami. Ginoong Dios, among maluluyon og mahigugmaong amahan, dawata ang among mga pangamuyo diha sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Sa adlaw sa Pasko nga moabot, may jutay kong gasa kanimo bisan di takos, wala ko'y bulawan sarang ikagasa. Sa uban, kiling ako awit, kapos na kong awit, inatag sa langit, ugi mo karon. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton to sa noong sakripisyo gikan sa mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa kapuslanan pag-up niyong santos nga simbahan. Ginoo, sa imong kaayo og tungod sa mga pangaliya sa bulahang Birhen Maria, itugot ang among mga halad makapalambo sa simbahan sa tibuok kalibutan ug magpadayag sa imong himaya diha sa abundang ani sa kasantusan pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayang adto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay o matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay og matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Ang iyang nagsingabot nga pag-anhi gitagna sa tanang mga propeta uban sa gugmang dili matukib, gimatuto siya sa inahan nga ulay. Gisangyaw siya ni Juan nga magbubunyag o gipaila siya diha sa pag-abot na niya. Siya ang nagpuno kanamo sa kalipay samtang nangandam kami pagsaulog sa iyang pagkatao aron inigabot niya iya kaming makaplagan nga nagtukaw diha sa pagampo tugob ang among mga kasing-kasing sa kahinangop ug pagdaig ug busa uban sa mga anghel sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, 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 Ginoong Diyos sa kagahuman. Ginoong Diyos sa kagahuman, Ginoong Diyos sa kagahuman. Usana, usana, sa kaitasan. Taygunang nag-aali sa ngalan sa Ginoo. Santos, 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 Santos. Taygunang nag-aali sa ngalan sa sana sa kahitas, ang kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo, si Kristo.
Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gihandom karon ug kadtong wa na say naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesus Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesus Kristo.
Maayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, atagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ato karong ipambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace be with you. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako ang ngay nagkakalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang na maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Oh, come, all ye faithful, joyful and triumphant. Oh, come ye to Bethlehem.
Magampo kita. Ginoong among Dios, ang imong mga gasa nagbag-o sa among kusog niining among pagpasidungog sa talianak nga bulahang Birhen Maria. Nagampo kami nga ang imong katawhan mulahutay kanunay sa dalan sa kaluwasan, pinaagi sa pag-unong sa imong mga sugo o pagkamakanunayon sa pag-alagad sa uban. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. O Dios, among Amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan. Nga unta, mapanalipdan mo kami, batok niining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi, o mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliyo po kami sa imong grasya, alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus. Hataog sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi, ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliyo po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manglingkod sa makausap pa mga igsoon, akong ipahibalo kaninyo nga sa ikaduhang higayon karon manghatag na usab kita og mga sobre alang sa atong fundraising activity nga mao ang Edad Ko Halad Ko. Kung nakadawat na mo og sobre kagahapon para sa inyong pamilya, karon hangyoon ta mo nga manghatag mo og sobre ngadto sa inyong silingan og mga higala nga wala pa makadawat aron makaapil usab sila sa atong fundraising. Ang paghalad sa atong mga sobre sa Edad Ko Halad Ko himuon nato ugma nga misa de Gallo, panahon sa paghalad sa mga gasa. Mao ni atong himuon nga formal offerings. So expected ugma nga ang tanan mo paso gyud ugma nga adlaw, tanan apil bata hasta tong di kalakaw. Ay lang sa nadadan di kalakaw, sa makalakaw lang. Nya katong di kalakaw nga mohalad nadada lang sa dire. Nya kanang inyo mga kaigsuonan nga tuas abroad sama sa ato mga online parishioners, pwede sa inyo ingnon di amon koy sobre dire, sudlan ko ni sa imongan. Nya refund ha. Pakapini. Nabitaroy atong online parishioner nga ningon siya, Pader, og totalo nako ang edad sa among tibuok pamilya, mi total og mga 240 ang ilang tanang edad bas pamilya. Natuang man sila sa gawas. Yan siya nga muhatag ko, Pader, og 240, pakapina nako og 2,000. Marag ginana basta nahimong 3,000. Nya mo palit pa jud og usa ka slot. Nako hinaot untang dugay pa mong mga matay. Oy mo kung gihalad imong edad dugay pa jud tingali kang mamatay oy. Pero kana mga daw kay diha kung dili makasimba ang inyong tagiya sa sobre, ipadala lang ang sa inyong kauban sa balay o silingan nga musimba dinhi. Nga ang sobre sa ugma nga dili ang mga sobre nga dili ma-remit
or dili mahalad ugma sa misas de Gallo, napamantay misas gabi alas 8 gabi sa Bihilya sa Paskos pagkatao. So pwede gyapon i-offer. Pwede rasad ini ka Pasko na gyud o na gyud nyo i-offer diri. Pero ang ugma mo to'y trailing kay kitang tanan mamarog, no? Nga atong i-offer. Na mo to katong linyaha ganiha. So salamat kay sa inyong kadasig sa pagtabang aning atong fundraising karong Paskuha. Kanang inyong mahatagan ug mutabang pud na sila dako sa nang grasya nila. So ato lang ipaambit nila ba nga makatampo sila diri kay wa man giusikan sa Ginoo sa ato mga maayong buhat. So ang tumong niining atong fundraising nga edad ko halad ko para ni sa atong kani mga proyekto dinhi. Nya kausara ko na usa ka tuig ug buhi pa mo sunod tuig basig na sa ilahe, no? Di lang kaya to daghanon kaya ang atong fundraising diri kani mga atong sigilag pamaligyag mga slots nya wa man sad mo ipalit-palit kayo. So kani tulaning ko anon. So karon atong pasalamatan ato ding pakpakan ang nanawat og mga sobre. Salamat kayo ninyo tanan. Nya kamo mga online parishioners kana ganing pwede mo makapadala sa inyong edad ko halad ko og sa inyong pasalamat diha sa atong online nga mga kani-ganing ko banking or sa GCash or sa padala. Haguan na namog linya bisag 50 pesos ang inyong ipadala amo ako ginang linyahan didto kay hibaw ko nga mo kun moabot na diri mahimo ginang grasya para ninyong nagpadala. Ana no. So salamat kay sa mga online parishioners ug sa atong mga parishioners. So atong pasalamatan ang mga tao nga naghago sa pag-andam nato din hino sa atong misahanan, ang naglimpyo sa atong simbahan, ang nagbantay diha sa atong parking ug sa atong traffic, ng atong mga barangay tanod, ang atong mga Eucharistic lay ministers nga mo atong gihimo sad nga mga frontliners, ang atong lectors, ang atong salbista, ang atong love offering assistants, ang atong mga members sa PYCC nga maugim nang limpyo din higmaayo o niya nag-facilitate sa ato karong mga kalihog atong offertory sa communion o sa pag-distribute nining mga sobre. Ato sang pasalamatan ang atong mga sacristans nga nag-serve karon, ang atong nag-control diri sa atong sound si Sterimi o iyang mga kauban, si kaning atong Sokom nga nag-control, nag-monitor sa atong TV monitors, atong recording aning misaha, ang atong nag-decorate sa simbahan, ang atong choir nga ang Villa Lorena Dos Choir. Mutong sa ingan ani nila. Namo ingan? Wala lang. Villa Lorena para dili ta masaag, no? Unya ang atong painit sponsors na COVID-G. Ganing COVID-G, member ko ani, namugna ni pagka Marso, pag lockdown. Pangutan na lang niya mo unsa ning COVID-G. Nya dayon ang atong mga offerers karong buntaga nga nihimo silang formal offerings, pinanguluhan sa atong offerers sa kaning bread and wine o sponsor sa atong misa karon nga mao sila si Mr. Santiago Jr. o Mrs. Mirna Porzuelo and family. Kanilang tanan masipang pakpak. Thank you very much. Pahibalo gamay, karong adlaw himuon ang judgment sa atong parole making contest kanang nagbitay dihas gawas, no? But pila na kabuok. Ang mo judge ani ako Father Leo og magkuha mig usa ka additional judge. Ang announcement sa mga winners himuon ugma sa atong misa de Gallo. Hinaot buhi pa ang tagiya ng mga parol. Kay haron di ma-forfeit ang premium. So salamat kayo sa tanan nga mi-participate sa atong parole making contest kay nakahatag yung dugang ka nindot sa atong simbahan karong panahon sa Pasko. Pinagis inyong mga buhat sa arte. Nindot kay tanaw, no? Nya ugmang adlaw
Kaduha ta mo simba og mga adlaw. Unsa man ang una sa Misa de Gallo sa kadlawon nga mga misa na to alas 3 ug alas 5 dinhi simbahan, ug ang ikaduha sa atong Christmas Vigil Mass sa alas 8 sa gabi. Inig ka December 25 ang atong mga misa dinhi murag misas Domingo. Pero magsugod tas alas 7, why alas 5 buntag? Alas 7, dayon alas 9, alas 11, alas 3, alas 5, o alas 7 sa gabi. So palihog, tanawa lang ng atong tarpaulin diha, naman na diha ang atong schedule. Nya pangimbitar pod mo sa atong kaigsuonan nga mosimba, labi na gyud pizza 25. Kay mao nay pinakadindot nga simbahan, kay ang Ginoo muhatag og daghan kayong Christmas gifts. Mura mamugwa. So, maragwa giti mo kadawat og bonus, klaro kay mga naong ninyo. So, update sa atong gipamaligya nga tag 1,000 faith and power slots ang nahali na as of December 22, 2020 niabot nag 538 slots. Yes. Mura nag-anam og kakusog inyo magitingaling tumano ng akong wish nga mahalin ni Hurot karong December 31. So ang nahibili na lang is 462. Ala, jutay na lang kayo. Ug maani 300 na lang ni pagdali kamo. Aron mo malangit. Anindog na ta. So ang painit natingali des gawas mga COVID-G, ang mopainit dunay COVID. Bitaw ang meaning anang COVID kay mag-abot-abot mami og panihapon nya mag-sharing mi sa kahimtang bas pamilya, kahimtang sa kinabuhi, and nangausab daghang nangausab sa akong mga ka-sharing ana nga mga pamilya gilangkoban nag mga siyam or napo ka pamilya. Nya ang among tawag adang COVID-G is Center of Very Insightful Dinner Group. Manihapon mi, mag-sharing-sharing, manguli. Ana, human, patay. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manasad kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw, ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Joy to the world, the Lord has come. Let earth receive the King. Let every heart preparing move, and heaven and nature sing, and heaven and nature sing, and heaven and nature sing. Joy to the earth, the Savior reigns. Let man their songs implore. From fields and floods, rock hills and plains, repeat the sounding joy, repeat the sounding joy, repeat the sounding joy. Joy to the world, the Lord has come. Let earth receive the King. Let every heart prepare move, and heaven and nature sing, and heaven and nature sing, and heaven and nature sing. Joy to the earth, the Savior reigns. Let man their songs implore. From fields and floods, rock hills and plains, repeat the sounding